Attorney James ug Attorney Gretel. Maayong adlaw kaninyo. Ilabi na sa tanang mga tigpaminaw sa Justice on Air. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Maya. Usa ako ka inahan ug aduna ko'y duha ka anak. Dili mi adunahan, apan tarong ug kugihan mi sa akong bana sa pagpangita ug panginabuhi. Ang akong bana usa ka rela driver. Matag adlaw mugawas siya aron mangita og kaayuhan bisan init o ulan. Ako usab nagtrabaho isip cashier sa usa ka gamay nga sari-sari store. Human sa akong duty, naa pa ko'y sideline nga pagpamaligya og kakanin sama sa puto, kutsinta ug bibingka aron makadugang sa among kita adlaw-adlaw. Ang among kinabuhi yanura. Apan igo-igo para sa among adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Apan kalit mi giatubang sa usa ka pagsulay nga wala namo damha. Ang akong bana nagantos og sakit nga nanginahanglan og padayon nga tambal. Sa tambag sa doktor, gikinahanglan siya nga mopahuway ug magpabilin sa balay sulod sa pipila ka adlaw o pipila ka bulan. Tungod niini, nawala ang iyang kita inadlaw isip rela driver. Pinakalit, ako na lang ang nahibilin nga nanginabuhi para sa among pamilya. Ako na lang ang nangita og pagpalit pagkaon. Nagatubang sa mga bayronon sa eskwelahan sa among anak. Ug ganing kamot mapalit ang tambal nga maintenance sa akong bana. Niabot ang panahon, nagdungan ang tanang bayronon. Tuition ug project sa eskwela, bayad sa kuryente ug tubig, ug ang mahal nga tambal sa akong bana. Wala na gyud ko'y laing madangpan pa. Sa akong dakong kalisod, aduna ko'y katrabaho nga adunay nailhan nga miingon nga makapahulam siya og kwarta. Giingnan ko niya nga makautang ko og 20,000 pesos apan adunay 10% nga interest matag simana. Kabalo ko nga dako kaayo ang interes, apan sa dihang nagtanaw ko sa akong mga anak nga naghilak tungod sa kahadlok nga basin dili na sila makaeskwela ug nakita pud nako ang akong bana nga nagantos tungod sa kakulangon sa iyang tambal. Napugos ko pagsugot ug nipirma ko sa loan agreement bisan bugat kaayo sa akong dughan. Sa unang mga simana, naningkamot ko og bayad. Matag sintimo sa akong sweldo sa sari-sari store ug sa akong halin sa pagpamaligya og kakanin, bisan usahay maglisod nami og kaon katulo sa isa ka adlaw. Apan samtang nagpadayon ang interes, murag interes ra gyud ang akong nabayran. Bisan sa akong kahago ug pag-antos, ang akong utang murag wala gakatarog. Karon, kada hapit na mahuman ang simana, gahuot akong dughan kung ahanapod ko mangitag pang bayad sa interes. Nagtrabaho ko adlaw o gabii, apan murag dili gyud gihapon maigo. Usahay, mapugos ko manghulam na pod aron lang makabayad sa interes. Ug mas napalawom pa ang akong kalisod. Dili ko gusto, Attorney James o Attorney Gretel, nga mulikay sa akong obligasyon. Gusto ko mubayad ug dili ko gusto mudagan sa akong utang. Apan naglibog ko kung tarong pa ba kini o pagpahimulos na sa akong kahimtang, isip usa ka inahan ug asawa nga nag-inusara na karon sa pagbuhi sa akong pamilya tungod sa dakong kalisod nga nidagok sa among pamilya. Busa,
nagduol ko kaninyo nagpatabang. Legal ba gyud ang 10% nga interest kada semana? Ug unsa may akong katungod isip usa ka inahan nga naningkamot mabuhi ang akong pamilya apan napugos mosulod aning utanga tungod sa kakabus. Hinaot Attorney James ug Attorney Gretel, mahatagan kini og pagtagad ang akong sulat tampo. Ang inyong letter sender, Maya.